Straight to the Ato sa point. kwaon may gala ang report karon gikan sa Pag-asa Mactan. Atong i-check ang kahimtang sa panahon mahigala ang atong monitoring. Labot ining bagyo mahigala nga si Basyang, no? Gumikan kay ang atong latest kining maong tropical storm nga si Basyang naka-landfall gyud kagabi sa may Bayabas, Surigao del Sur. Unya karon mga panahon kini mong bagyo mahigala naglihok padong sa Agusan del Norte. Dayon mutadlas ni paingon sa Central Visayas. Mga unsang orasa kani mutadlas diri sa ato, no? Ato ning tagag pagtagad mga kaigalaan. Unya are sa may southern part of Cebu, Negros Oriental mga kaigalaan. Kay once mo landfall na siya, unya makaagi na mahigala medyo makasnati na taog kinini ang kalma na pagbalik nga mga panahon. So ning mga orasa may gala tong i-check diri nga linya karon ang atong weather specialist gikan sa Pag-asa Mactan. Destong linya si Janina Marte aron nga atong masuta ang kahimtang sa panahon unsay update karon. Janina, good morning. Unsay update karon sa bagyong Basyang? Live taron sa DYHP Arimin Cebu ug IFM. Good morning. Good morning, attorney. O sa tong suking paminaw matong update bahin ni Tropical Storm Basyang. Namintingar gihapon ni Basyang iya kakusgon as a tropical storm category habang gibaybay ni ini dinha sa Agusan del Norte. And as of 4 a.m. today, ang sentro ni ini kay nanadinha sa may vicinity sa Habonga, Agusan del Sur ug nanigiguskon sa hangin dool sa sentro nga mabot og 65 kilometers per hour ug gustiness nga di mola pa sa 90 kilometers per hour. Ato pod ni nakita na nagapairog pakasadpan amihan ang kasadpan sa gikusgon na 25 kilometers per hour. Ug base sa tong track ug intensity forecast magpadayon ni si Basyang na magpairog pa kasadpan amihan ang kasadpan sa iyang ang katibuk-ang forecast period dinhi sa may Philippine Area of Responsibility. Og nakita po ni nato nga mo emerge na siya dinha sa may Bohol Sea karong buntaga. O between karong buntag ug hapon kini si Basyang kay posible ni makaditdit or makahimo na pod another landfall sa diha sa may Bohol ug southern portion sa Cebu ug Negros Oriental before na siya mo emerge dinha sa may Sulu Sea ug magpag-pass close dinha sa may Coyo Island. Nakita po din nato na si Basyang magpabilin as a tropical storm category habang gabi ini ang Central ug Western Visayas. O before na siya mo hinay into a tropical depression possibly karong gabi una or ugma na sa buntag before pud ta maka-downgrade na dinha sa may low pressure area yanha na sa Domingo sa buntag. And as of 5 a.m. to today, napaghapon kitay active na tropical cyclone wind signal. Signal number 2 dinha sa may habagatang bahin sa Leyte. Ang katibuk-ang probinsya sa Southern Leyte, Bohol, Central o Southern portion sa Cebu, Siquijor, Negros Oriental, southern portion sa Negros Occidental. Signal number 1 naman kita dinha sa may habagatang bahin sa Eastern Samar, habagatang bahin sa Samar, ang katipuk-ang biliran, nahabiling bahin sa Leyte, nahabiling bahin sa Cebu, nahabiling bahin sa Negros Occidental, ang katipuk-ang Guimaras, Iloilo, Capiz, Aklan ug Antique. So, abahin na nga itong tropical cyclone wind signal na nasa katog itambagan, hilapin na itong mga sakyan ng pandagat o mangingisda na di sa mupalaot karong adlaw kay ang ato kahimtang sa tong dagat kay nasa balod nito nasa baluron na kahimtang. So, napod kitay mga kusog ng paghuro sa hangin. So, delikado kini para sa atong mga sakyan ng pandagat mapagkagmayman o mapadagko. In terms na itong pangapag-uwan-uwan, as of 5 a.m. today, nakitay active na heavy rainfall warning dinhi sa may Visayas. Specifically sa Central Visayas, nakitay red heavy rainfall warning sa may portion sa Central o Southern portion sa Central Visayas. So, since nag-awan-uwan naman kita atong mga niaging adlaw, so saturated na jud atong kayutaan. So, taas na jud atong tsansa na natay landslide, hilabi na din sa mountainous areas. O base po sa atong mga documentation din na natay na sinati na mga pagbaha. So, taas dyan ang chance na itong mga pagbahay labi na diha sa mga lulang iyong areas. So, continuous monitoring ra kita sa atong palibot o close coordination kita sa atong mga local DRRs. In terms naman sa storm surge warning po nato, nakitay nasaka na yellow storm surge warning din ha sa seaboards of Visayas. So, kini atong storm surge meaning possibly ni kani mga pagtaas nato sa atong mga pagbalod between 1 to 2 meters. So, kapag nato yung mga tagas ng pagbalod, so na possibly po ni atong mga coastal inundation, so coastal flooding. So ato gitambagan atong mga kababayan hilabin na din ha sa mga nagpuyo sa mga coastal areas na maging alerto ra permi sa atong mga
nahitabo sa itong palibot o close coordination kita sa itong mga DRRs. O base naman, para naman sa pinaka-updated na balita, bahin ni Basya na kita ipagawas o niya bulletin number 16 o niya alas 8 sa buntag. Umatong latest weather. Janina, Yes, sir. Yes, Fir- attorney. first landfall pa niya sa may Surigao, no? Ang second landfall ari na sa may Bohol area. Yes, sir. Gahapon, sir, nakita yung first landfall, 11:50 gabi sa may Bayawas, Surigao del Sur, o possibly din haangsagan sa may Bohol area, sir. Okay, ang kini sa Bohol nga pag landfall, ang second landfall niya, bana-bana na to, karong buntag, oro niyang hapon. Since karon, sir, ato nakita sa atong track, sir, either between this morning or unya hapon, possibly na siya mo pass close din sa atong Bohol area. Nakalandfall na kining bagyo nga si Basyang, pero wa man siya mo weekend. Tropical storm gihapon, ngano ka ni, Janina? Yes, sir. So, since di man jud ta ingon kapag mo landfall jud sa sir kanang mo weekend jud siya diretso, so since murag dako man gud na iyang category, sir, tropical storm, so na-maintain gihapon niya, sir. Pero Oh, possibly kapag ano to nakita, possibly ni siya mo weekend into a TD nganha na sa ugma sa possible karong gabi or ugma sa buntag. okay, so ang iyang second landfall, ang Bohol, mo landfall ba ni sa Cebu area, sa Southern Cebu, or dili na? Muditso nagligros? Yes, sir. So, nakita na to sa track na to, sir. After din sa may Bohol area, another landfall siya din sa may southern area o southern portion sa Cebu o din sa may Negros Oriental. Ang inyo nakita sa monitoring, karon magod, ang atong doon tay heavy rainfall warning, no? Red ang iyang warning. Kining maong red sa tibuok sa may area of influence ani. Diya sa Mindanao, apil din sa Cebu, apil din sa Kwan. So, katong heavy rainfall warning nato sa atong ranggina issue kay dinhira dapit sa may Visayas area. So, katong imong giingon na Mindanao area, sir, dito na siya sa Mindanao na stations nato, and base po sa atong monitoring ngadto, napod sila nasaka na red heavy rainfall warning. So kining red rainfall warning, particularly sa Kabisayan, wala tay specific o Cebu ba ni, Leyte, Bohol, inana, or Negros? Dinhi sa as of 5 a.m. na to, sir, sa Cebu, sir, more on din sa Asturias, Balamban, Carmen, Catmon, Cebu City, Compostela, Consolacion, Cordova, Danao, Lapu-Lapu, Liluan, Mandaue, Minglanilla, Naga, Pilar, Poro, San Francisco, Talisay, Toledo, Tuburan, ug Tudela, sir. Okay. Janina, salamat kayo sa paghatag panahon na to sa DYHP o sa IFM. Why sa pa yan, sir, mag-amping tantanan. Maayong buntag. Ayun, Number magpapasal. 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1. Number 1. Okay, salamat. Mao to mahigala si Janina Marte, ang atong weather specialist gikan sa Pag-asa Mactan. Maoy naghatod nato mahigala sa update nining bagyo mga higala nga si Basyang. So karon manggod mga kaigalaan ang atong nadawat ang heavy rainfall warning. Red kini. No mo na nga dili ni orange, red ni. So mo nga magbantay ta, no? Ang ato makigsunan labi na ang ato kaigsunan nga naa daplin sa mga kasapaan nga dili gyud mo kumpiyansa. Ako naka at least ang uban na makwit na kay sa ako nang giingon di lang kita mo kumpiyansa kay red kita. Red rainfall warning ang dia sa Cebu. Onya nahibaw na ta nga naka-experience sa dili lalim. Niadto milabay mahigala nga bagyong Tino. So, okay, atong i-check usab ang atong mga kaubanan karon alang sa situational report. Atong kumustahon, gawas mahigala sa report gikan sa Pag-asa. Subayon tos gawas nga bahin, kumusta ang atong mga kaubanan, atong mga reporters karon to sa field, atong subayon mahigala ang ilang mga nahimutangan. Nini mo rasa kay ako nakita ang atong kalangitan medyo ngit-ngit gyud. Karon mga panahon na i-check nato mahigala standby karon to mga kaubanan.